Mayong adlaw ma'am, sir. Ako day si Princess Leia, Nurse Leia. Ang tambal nga para sa inyong blood sugar, inomon nimo sa dili pa mukaon para makontrol ang blood sugar sa lawas. Tapos, likayi ang mga parat nga pagkaon sama sa chichirya aron dili mosaka ang blood pressure. Tapos, importante kaayo nga humanon jud ninyo ang antibiotic og inomon sa sakto nga oras aron mawala jud ang kagaw sa atong lawas. Og kung lisod maglakaw, syempre mogamit jud og baston or sungkod aron dili matumba or mapiang. Og kung naay mga hubag or hubag-hubag sa lawas, butangi og bugnaw nga bempo or yelo. Kaning ice or yelo, ibalot sa panapton tapos idapi sa kuan imuhang kung aha ang hubag and then sulod sa pila ka minuto aron mahupay ang hubag. Tapos sige tag-inom og tubig sa tibuok adlaw aron dili ma-dehydrate. Og kung makabati ka og lisod sa pagginhawa, sakit sa dughan or grabe nga lipong, adto dayon sa hospital. And then sugdi sa hinay nga ehersisyo, unya hinay-hinay lang og dungag aron malig-on or mainat ang lawas. Og ang ibutang nato ang tambal sa bugnaw or uga nga lugar og ilayo sa mga bata. Og sunda ang diet nga gihatag sa doktor aron himsog ang panglawas. Og maura to, unta nga makatabang ko ninyo, hinumdumi nga importante ang kahimsog sa lawas.